Bukan na. Higo na na. Yatis ni. Yes. Ah. Wala daw may kahoy. Dari may agi. May agi guys, balag init. Garaon may ikaw dansoy. Ha? Ikaw na ka? Ayan guys. May kahoy. Ano dali dyan? Udyong. Diri oh. Ha. Daghan. Ha. Oh, ngunit. Guys, oh. Ngahoy daw mi. Matala. Sagasa. Be. Mana ni bulbulang mo diri oh. Ha? Diri oh. Guys. Dia oh. Tay gabas. Ina ay ibo makuha ni. Na oh. Ni. Wah. Tu basinya tadi jadi ni. Ha. Dia mana? Sino? Nanami kahoy. Daghan kahoy. Sure ba mo yes, kuhaan na. Oh. Sugnan siga. Hindi tagi dan mo. Lagi na pa oh. To. Ta. Kana biraha. Ni buwad naman kani oh. Usog na masiga. Ni. Pagani oh. Oh. Ni. Ayaw na nailabot. Na. Basa ni. Ini oh, kahoy man ni. Gay. Gay. Siga na na. Gay. Buwad ni. So na siya guys, nangayon na siya guys. Kaya walay sugnan sa balay. Kay wala pumihat di og kahoy in. Ho pa may kabatog bots hiyan. Kahoy. Tuwad-tuwad ni siya guys. Ay, ano yun? Guys. Stop na. Pag na 1 minute. Hindi na po. Resod na. Dala na. Butang na ito na ipaligid.
sa to atid. Aray. Mas manay guys. Ito yung borso layo. Aw. Asa? Iba tayo balik. Asa? Abot na makadana. Nay, naog na. Ay. Asa na ay? Tuwas langgam. Asa matuwa sa langgam? Hintay langgam. Putla, gagmay ni. Nasog na doon eh, boy. Oh, sakay na doon. Isa guys. Ang sa ina, labog ito. Guys, sumak sa kahoy. Pag-isa dito oh. Paksa na. Tabi. Diri. Masa ka nakasabaw? Ito na to eh. Sa muka. Aray. Bahala ka. Iposa. Tawa man tayo gabas. Di ba sabi po ito? Ito. Iba naman itanam sa una kamuti na eh. Yasa. Dana. Dana po na ubos. Ano na? Hindi ka may tanong. Ano kamutihan naman na ito kamutihan po dana. Ano babakilid? Sagbot baga ito sagbot dana. Tara na eh. Ito. Ano na? Ano mo daga naman ako na papadat to ubos. Oo. Masa? Sudah pula. Di mana mawa bito. Buhi gani. Tara na. Magkain pa ka. Magluto pa ka magandang kasi yung ko. Muli namin guys. Ay, palungan. Gani mo. Lang. Ito, yung tugas mo. Ito na, so yun na dito. Libot ka.
Ibu na pinya diha. Dahar ba ni Wah, laju. Di ah. Mana? Sama kagi. Ano yun? Jen! Ubus. Ano yun? Dili! Ubus. So, naog na mi guys. Kaya dyan naman gumina nga. Hoy. Igora pang sognad ba? Namang kanilya. Hi Vincent. Hi. Oh. Namang kanding. Say hi. Say hi. Sama niya mama guys. Ali di ay ko de ubus. Vincent. Ako mo takbe. Let's go. Balik tayo. Bye Vincent. Ha? Sabi ah. Sabi ko. Ang bahit. Bahit pa tayo. Bahit. Sigo ano eh. Gagmad sana. Ayo, dito ra po lang. Post pa rin yung Facebook na eh. Ha? Post lang sa Facebook na. Pero ikuan ni mo. Daghan naman ang views. Guys, daghan na may nakuha ang kahoy. Ang sindang gusto. Di na masigo no eh. Ha? Ibu. Ikaw magda? Okay. Paano na video nyo pa ulit. Habay bunga sa binja. Ay Wow. Wow. Ni isa na mo nga mampud na. Kada ko. Binja. Haba. Na. Pay pinja dag guys. Pinakantay ka po.
May pa-welding itong kuhan no, atsa. Hmm? Pa-welding. Itong atsa bita. Asa pod. Kasi may welding, ano. Ah, si kuhan. Kaya ba't yok? Welding man na. Aba, may welding man na. Welding. Ha? Welding. Pa-welding itong kuhan. Atsa. Three minutes na ka ba, Noy? 3 minutes na ka ba? Ano naman? Nabit-bit ni mo ni. Ah. Kita na lang na. Hmm. Sundan na ka. Hmm. Kung nasa na, mabit-bit na ni mo. Nako. Nga. Okay, good. So, malaka na mi guys. Padong na mi uli. Nalok doon na siya og kahoy. Nga among nakuha. Namigay. Wala pa isa ka oras. Video ko ba? Lalagi. Videoan ka na. Paunhon ka gamba. Alauna na dyan eh. So, man yung view sa moto. Takasiya. Pado na amboy. Mahinay mo ko sky. Maglisod ko. Dansoy! Aray. Sa kagi na eh. Hoy, Dansoy! Sa kagi na eh. Dili. Ano di ay? Ma'am. Napagkahon ka man, ma'am. Ngayon ka? Baligya, 150. Dani pa dyan ni Agi na may. Liburan, hindi. Dani man ka ni Agi. Hindi ay. Naglisid. Gulisod ka? Wa man. Sagbot man dyan. Oh, maglisod na eh. Ah. Sige, lisod. Kuan, lusot. Man. Hapit tayo pa ulit guys. Sa atin nakabot sa balay. Ako. Balik ka na lang. Hala, abot kami. Boy, yeah.
daghano. Nakoy kahoy guys. Lunga ganing itlog. O, iba.